Kini, way tao. Lami ko ni pangawat. Ya, naman kita dito sa balay sa atong gisudlan to na agyo. Nindot ta mo balik di Jerome. Pero dili sa karon. Pagulat rata sa puhon. Tara, kay mamakal pa ba ta? Uy, may tao. Ano siya na niya? Sa dinay, pamana nagbagos kinabuhi. Hinigit si Alba. Kung magbag-o gali, dili siya mangdamay. Kung duhano kay murag ka nang ulay mga silbi asa ka mga pagumangkot tawagan ninyo. Huwag kayo pakialam ning duha. Murag ako pa'y manawag. Tawagan na ninyo ba? Hoy! Saman! Alisa daw! Saman, alisa daw mo. Ay, kabuhion ko aning daghan kay problema oy bisag unsa na lang. Okay na, lang. Sabay naman sa kinabuhi ninyo. Mo gyud na. Uy, kini. Nagtapok sila. Busy kayo. Sa likod ko mangawat. Ingon ani gyud ang kinabuhi, kailangan nato mag-anto sa dili nato problema. Nagantos mangali ko diri na puro pag chicken walay lollipop. Dako ang problema sa amaw. Manang, magligon ta karon nga panahon. Kay lahir atong sa una. Tinanaway ang mga way problema oh. Mga problema na mangudaan. Ay, may gani kay naani siya. Sige, pamalit na mo sa inyong mga trabaho. Ganga kayo, uy! Uy, namalik sila! Pero sige ra, importante tanang problema na may solusyon. Palihog sa kukuha sa akong tambal og tubig, be. Hay, watsoy mga pulos! Grabe kayo sa panahon, kinahanglan yung magbisbisan. Mura magmay iring na ipit. Lah, magpakang babalik ko sa iro. Bahala ko dyan. Ay, kapoy-kapoy mo dali. Ay, ito, lagi manilig dito. Kainin ko. Ko, kapoy na tayo. Di ka, kapoy kayo. Kunya, ikaw sige limpyo dito sa swimming pool. Ako dito sa likod. Nalumas lumangkay ko dyan sa swimming pool. Tul, wala na naman ito nga, Tul. Tul. Oh, no. Okay, ikaw na lang yung manilig dito sa likod. Dili ko eh. Lugaya po na nila, uy! Sige dito lagi. Ako na mag-limpyo dito. Ikaw dito. Malumos mga kadilig-balik. Apoy kay tayo. Sige, ako yung manilig sa likod. Ikaw nila sa swimming pool, ha? Dilag, di ko kapoy na tayo. Dito, lagi ko manilig sa swimming pool. Sige ha. Iunahan na lang. Ikaw manilig dito. Ako yung manilig sa swimming pool. Sige. Asa mga ba ikaw man manilig dito? Ako dira ka. Uy! Asa man yun? Uy! Dito ka ba? Dito. Asa ka ang kong silig? Asa man ang panglimpyo sa kuan? Swimming pool. Huwag man magsulti si Manang nga naibisita di ay si Diri nga naglangoy-langoy. Hindi na lang ng bisita. Uy, basta makadisturbo ta ba? Ta? Tara.